ba? Dali lang. Ayaw na pa sige ang suga. Ayaw na. Ready na kayo ko. Dali lang. Lang. Mahugas ako ba? Bayad na biya kayo ko. Bayad na kagani, pero mahugas ako ba? Dali lang, ha? Magawas ako dong. Balik lang ko, ha? Dali lang. Mahugas ako, kwan. Mahugas ako kamot. Pandamay ka. Ay, hindi na ako ni pasigaw na suga kay para exciting ba? Bi, kanausin ako ni Hon Junjun, Bi. Uy, ready na ba ka? Ready. Maayon eh. Kaya, aron... dali lang. Agata, ikaw na ba na? Arena. Gusto niya hindi pagpasigahon ang suga. Agata? Amat-amaton ko siya. Latayon ko. Arena. Amat-amaton ko. Dali lang. Dali lang. Dali lang. Nanigunit sa akong tiil. Agata, ikaw na ba na? Sabat po ba ganahan ko? Yes. Pagkakaon ko hasta sa tiil. Gigikamang niya yung kamot sa tiil. Nanindog akong balahibo. Ganahan ko, ani. Ari na lapit na ako sa... Lapit na ako sa iyang tambot. So... Ari na. Isa ka na yung kamot sa jingle bell ako. Gilok kayo. Kana. Agata. Wow. Agata. Ano ini? Ikaw yun, Agata. Ano ini? Ano ini? Katumbal? Gigunitan na niyang mansanitas, pandamay ka. Katumbal? Agata. Siguro, amon ning rason nga wala ini kaagimiga, kaginabiyaan, kay katumbal? Agata. Sus! Sakana, Agata, sakana. Ay, nakabalo lang ako nga mo balagan isini. Dala. Doon na lagi ba ng tingog ni Agata? Agay. Dala. Agata? Iba ng tingog niya. Pasigaw na ko na yung suga. Buri. Pasigaw na ko na yung suga. Iba ng tingog. Pasigaw na ko suga. Ay, to? Sino ka? Ako si Gretchen. Dali. Paano ka nakasunod rin sa kwarto? Ay, kagina pa ako diri mo. Ano mo mamalum kagina ka pa diri? Di ba ako ang imo nga katransaksyon? Ano katransaksyon? Kato si Agata. Hindi si Agata kung ipakita niya. Hindi ikaw. Kato si Agata, kuha lang namon na to. Dish officer. Lambot ang balusin ni. Ako gidang imo nga katransaksyon to. Ako ang kwan. Ako galing si Gretchen. Hindi na pwede. Si Agata nga kung kakantraksyon. Ay, to. Wala ka na may mo dito. Bakay ang ari-abi nga kwarto. Exclusive lang ini. Kagi ini tanan. Nakadouble lock, triple lock. Wala na ta may mo to. I-consume ta na lang ang 3 hours. Diligo. Sige na bala. Sige na. Hinahinayon ko lang. Hindi ni sakit. Diligo. Sukol na ba? Sukol na. Di ka magkabalaka to. Kapit na ako mag-retire.
ba, Jeboy Nunoy? Naitabogi ng dili, dapat mahitabo. Ha? Patay kang bata. Sa kapaliban. Sa kapaliban.